Usa ka single dad sa tulog ka mga bata nga mamasurahay o nagpuyo tuol sa damsay sa barangay Tapol, siyudad sa Talisay, ang gibangkahan sa Talisay City Police. Aron ipaambit ang spread kindness. Ano ang report ni Femery Dumabo? Kinay si Jaime Nolasco, 30 anyos, ug nag-inusarang nagbuhi sa tulo ka mga anak nga nagpangidaron pa og 8 anyos, 4 anyos ug 2 anyos. Dinhinining payag duol sa dump site nagpuyo ang pamilya. Mamasura ug mugama og hollow blocks ang pipila sa trabaho ni Nolasco aron ibuhi sa mga anak. Mao nga sa programa sa Talisay City Police nga mupaambit sa kaayo, sila ang nakabenepisyo. Despite sa mga challenges sa kinabuhi ni patigbabaw siya ug iyag yung gipa naningkamot gid siya nga mapadako mabuhi ang iyang tulog anak nga siya lang isa. Niadtong weekend isip kabahin sa Father's Day special, ilang gihatag ang pangandoy sa amahan nga masuroy ug mapalitan og mga bag-ong gamit ang iyang mga anak. Kuyog ang hepe sa kapulisan sa siyudad sa Talisay, gisuroy gipakaon sa kinaham nga pagkaon sa usa ka kananan o gipamalitan na o gamit alang sa ilang panimay o mga grocery items ang mag-amahan. Naay nanghatag sa taong kanang higdaanan, kanang katre, kaysa ilang balay at anak naman sila mga tulog sa yuta, yung butangan lang kanang hanig, banig, yung anak doon sila matuog, so nagpalita o kanang higdaanan, kanang katre. Sinulas ko giisip ng ehemplo sa usa ka maayong amahan, nga bisan unsa kalisod ug pagsulay, ang kaayuhan sa mga anak ang gipatigbabaw. Oba ni Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.